Good morning na tanan guys. Dyslexia sa jonan ang gipapamahaw kay klase pa man ron. Ang gipasid ani jadi nung agna itlog og isda nga inuna nang gikusnitan. Sa pang timplaha gatas asa ni siyang bantajan magkaon kay di lagi ni hotdon jadi pud ni imdig gatas kay ludon kuno siya mo na ano nang pagas gazig pa inog gatas. Isaya pa na jang hungitan arong daghan pa makaon ba kog si Jara di lagi tilukon. Bye. I love you. Kawala ka na. Kiss, oy! Ito, ako pod. Bye-bye. Hello guys, madong adlaw natong tanan sa kurang adlaw mao pay pagmanag hatod ni Lixian to nang eskwela na. Mother, what is that? Hala lamit at awag buwak nay kaning puti ba? Ay, barang buwak ang mga bulga. Habog lagi na, tambak lagi na dugay na muwak. Ado na hilabti mamuwak ra lagi na kadagadan. Banda na aungan man. No nga nagbanda wala lajo ra na nay. Kagamay yayay ra na. Mato miros kajuta ang tatay atos ibabaw kay ato mi magtanom sa among trabaho. Ato mi nato mananom og kahoy nga nara kas ahong kasing-kasing bitaw. Tara guys namo na yung pagtanom dadto sa ibabaw. Namas ko andare Mama Julie gapon ni abot jam uban pero siya kay dugay na pud kunong panahon nga wa dak adtos juta na to mas babaw. Ato ni namang itanom. Ja, balik ka na po na mo sud adlaw og di na po may busy. Da kung silupin kaya mo nang isud. Asa ni pa nun. Kana tulo-tulo among itanom rong adlaw. No na siya. Higwaos lagi uban kani mo ni kitungtung dan kati ali ni kare may mo ni gibubuan gahapon kay higwaos man. Manguha na pag may interest di mo farm pangbutang dana ba. Harong di na magbalik-balik og pangadyo dadto. Bagyo di Alicia di puti. Dan na miss Bilar di puti. Sabi ta miss kon guys, dan na miss kajuta ang tatay. Gamba na. Kuilawan ko biko gas na. Galing na gamba te. Wa. Tinggamba ra baron. Ha? Nagkuhan des jay gamba. Di aja dia naglukot. Grabing labungan na oy. Dani sa una di apa so sila roy dani karang hinluan ni daning bakilira. Dana wa nagadu-kaduta ang tatay kani. Dadtos padung ibabaw sugo datos ubos hangtod datos ibabaw. Oh. Nganong di majunon kay na maati na magatiman. Hanon to wawag tong nakubitay. Tu hanon to. Anak mo na padung. Hala ni daghang sagusa histi Grabe pila na gid ko ka tuig daning wa na ko kanhi. Na lami na kay na daghang mga fruit salad. Kana tagbong da og aritas ateng kadutaan tiya. Dara pod darita. Jara guys ha, kawan-kawan ni. Ala na nga puwak at sikri. Hala rin daghang nagbunga. Dari man taagi yan ha padung suot. Ana puwak na. Hala luoy ra magjuta ni tatay. Di tarangan te kay sundang isa kuso. Kapuan pa na nakira sa ako dang nanay. Wa man tay bara di man kaya pagbara ka. Wabot ni ating tahi dali bara-bara ta manang kanira lang alaw man ra. Uy, mura magsimigahi po. Gahi lagi daring juta Kani kay juta maganing tatay. Mada naman yung kaluas Ginoo babuhi gud na nanatay nara danis katirok. Nara man yung pangda ha.
Mas lami day gadget tong day bara day ay gadget no. Kay dali ra. Mamatay bara pod. Gusbat. Pasupport mo bara. Ha? Pasupport. Katong tang pang katong gamay ba singan ito? Bundo. Yan na natanam na. Napay duha. Ikaw na. Larito. Ni tara pa ko kasay kuan magdala magbuhi ni. Tanda-tandaan ni sulod adlaw. Magdala man na tanam dal ibabaw nara. Nara kas among ang jota. Narakas among juta. Ang problema, wa man po'y magtugway baka kabaw garuran ni. Suka ni na ho. Kuan ra baday ni Kanang isaning suana. Tugas. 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 Ang nara og tugas may mga ra nagdagway. Tanam ikaduhan na yung tanam guys. Dara. Timan ani Mama Julie. Kay daghan tay bliko na kaabig biyabas way pagluib. Ina ko ay mobalik ka. Hilaw para man eh. Kita ga pong tuluran nimo balik kay kita magtuluran eh. Ay glass ko na maali. Hala lagi gaho ka. Na daghan hilaw pa guys, daghan nagbunga. Sugod sa among giagian kani harang daghan puno ang biyabas nga daghay bunga. Ha? Banha lagi kukuk. Tapos ibabaw, biyabas gyapon to ibabaw. Ting biyabas day gadi drone. Tatir daghan nagpunuan. Sakto dili baliko nimo. Halaan sa kahaning ko ana. Ano ba murag bagnay? Saka mo kumbo ba kani? O makaon. Mabayulit rabupod. Basig to na to imong gibilin. Sa tanggi pa, prinapan. At ang gilisan ba te? Basa malagyan itang singat na ng likod. Ilis ta. Precious ano sige katog. Pila ka tuig ka kabalik din ite? O nakabalik? Mga 17. Basig dadari yung mga iglas te. Kay daman dari man ta nagprint na po na. Dito guys, dahil nagamang natanam guys da. Agang natanam ro nga dawa, tulo ka nara. Nara. Di atag ay glass dari dia. Nara dare. Dama mig jacket og nagdapo mig sako guys kay hapit lagi mig kahoy ja. Wa man na wa. Wa man may magdahom nga na dira ubo datos kuan ka na mautan ba guys. Ito ala pilubi. Lami man to sunaban. Pero sayang ko nga kajuta ang tatada ni napay anak ni tatang laking nag-amuma daani. Mama. Wa naman ka nga minjo naman lagi pod. Naman na migtanam guys, ja kita miglansones pero di dahil lansones dahil gajag og padahan. Halarang dikhanam dig bungahan man ning kuana. Sayang kay labong. Hani man ni guys, kailan mo da ni guys? Pigtrig yapon. Na, Ano man na maabot na. makaon maka na. Mura si Agus Sahis gyapon. Grabe rami ara ba ditan awon Pigtrig yapon na. Di katagi kan na ba. Pudlo naman na. Mama nagat nang gipangaon ay. Hasa. Ay burok mo bitaw na. Di uy. Ning dikot man to punuan ka na kay na masanga-sanga. Lahi. Tapay grapes to Makabot ay. Di agsa ko sahis mata kabuot pero kanang yelo ba nga murag lansunis di makabot ra midaghanag bunga ra pagajid Ano bitaw oh. sus og lansunis pagajid ni. Bunga. Kuala sida Agus Unja ra gajud ko uli hapon og lansunis pa ni. Agus Sahis ba na? Kani. Kani sa may lahi makaon bis ko na. Kani bahaning kahoja. Gatong iri sinta di man sa makakuha. Di ko nang Agus Sahis ay. Ala Ang dangis ta. Di lagi nam kada sa kuto-kuto. Ikaw ay. Di ko kasuway dan eh. Hugaw magang kamot. Hugaw kang kamot makabitag unja.
Di alay, dadig mong anak daring dahog madre oh. Aron dito manujo ilig uli ni mong moydang dahog madre. Uy, nabantay kuan daan ni. Nabay maajohon daan ni. Wa naman mga labong naman po. Wa lagi punuan sa kuan. Di na agpunuan sa balimbing na ah. Agpunuan bas rambutan na wa. Daan naman to sa una. Naanog mangganang rakag ah. Tabi. Daghan lagi bunga gyapog mga grapes ng gagmay. Haman. Haba. Wala ba ko'y tanaw-tanaw sa agianan. Nanoy dahog aw puno ag tisa pero may bunga. Balingbing may daghan. Balingbing punuan. Nay kuan na. Ag tundan gikatayag ubi. Ubi man ning katay. Di na ay. Nagbaling wa may bunga. Napatoy sangkis nawa grabe labongan nagdudahan. Tapi nay daghang nagkumabit pero hilaw pag-uban. Timbobit. Kakao pa imo oh. Ay grabe kakao daghan dito balikon nang dani oh. Grabe daghan nagbunga kaluras Ginoo. Ah? Nagkakaw dani oh. Agatong balikan dani sunod kakao bayabas. Puso saging ni Kuya Remix. Hala naman day baka dari kasaan kaning baka daani. Hadlik ko magsuot-suot guys, kaya grabing labunga. Ito yung baka to nagtanaw. Hangat. Hani man na, tubog. Mura lagi ko si Jagkuan, chiko. Na, dyan bunga ba, brown. Basta kay danay saging, tundan. Nahinuga nagpila ka buok. Dapa. Udah. Humog na. Dapa. Kaling ko kay isa na pod nang. Yan na guys, pag humana magpanguhag. Panguha. Pag nanam sa amang trabaho sa munisipyo guys. Kita mamig maduhon dari. Kaon ba nga ni guys, ubod sa butong. Lami ni siya sunuban. Kanang humbaon. Na may kompleto na magamuda ka na buwak mamiglo eh. Kami na raman. Kita sama-sama siya lagi pagkasa ka maka utandaan eh. Ano sa raman. Ano sa na sa kilo. Diri sa bukid jud buhi jud ka basa. Kuan jud ka di ka mag-arti-arti. Nay daghang makita sa danon. Sus lagi uy. Luga lugapak. Napa? Napa pero muna na. Azaw na saktura. Muna na, kaya sama da ko. Saktura. Hala bira. Kanagsara ni makakaan tag ubod. Ubod ng kagandahan nating tatlo. Ay, sana all. Lubog-lubogan ni nato. Ano ya tani kutob. Hay katob. Ulit nami guys. Da nami dang isa ka sa kubag nga ubod sa kawayan amo ning utanon. Di lang paglalim kay kasamad-samad lagi pa rin sa kakuha dahil. Dakong samad sang kamot.